do. Uy, ulit. Uy, sa pamangkadyaman na, punit-punit pamangkaw. Malikot ka do. Sa inline, pang balon. Sa inline, tara na, kayo magklase na. Maman mo, kinamo yung mga pang balon dira na may kwarta. Bam, may kwarta ng gawas na mga ina kong bulsa kanyo. Sa inline nito, padugog iskulahan yan. Nakahapit mo kung mga plastic ba? Hapit og mga plastic na. Balon, oh. Pila na ni kasimana ni sa kumpag ni naguya. Naguya, dams. Kami laing balon dito sa balay, naguya. Mura mo kag apa. Ito, magkangalit na taban. Sisir ito, nagpaabot na Tara na. kurso ka. Kaya mas magkita kung plastic nito. Tara. Tara, tara, tara. Tara. Siyempre, nagpaabot na. Uy, plastic. Wala pa lagi si Sir lagi. Plastic ka. Ay, yati. Wala kay. Yati naman si Sir di ay. Bawa. Away diri oh. Bro. Tulog di ay. Hati mo, kamu pa yung mga lit? Ako pa yung masakitan nyo, inyo pa kong likuran? Ay, sos ninyo, may galing kayo naabot na mo, unsa na oras sa round! Unsa naman ka sir, gihimo naman nimo ning balay ning eskwelahan sir. Ug gani Sir, tuntoon pukulit inyong balay oy. Imong uniform mo wala ilaba-laba ba bawo na siguro kay nag-ok-ok. O kakaron, bugor ba kayo gahapon ha? Wako na puyo, dire. Sayo pa kay ko, dire. Unsa nang oras sa ron? Tingson pa bag mga estudyante ron? O sir, na-late pa ko sir kay namunit ko dito mga plastic pang sideline ba. Para sa na, pabalo ni mo no? Dili sir, panigarilyo na mo, kaming tulo. Unsa? Panigarilyo? Sus. Puro bugo pa kayo. Magsige pa magsige ha? Likod. Pitok mapuno ninyo ba? Matay. Kamura ba siguro yung magkapatay sa buwa siguro? Dili sir, butan mo gud mi sir. Kamo? Mga buutan? Sus! Ambot na lang yun yung tulog. Wag yung mapili. Hindi mapili na sa tuwa daw. Pastilan! Itaktak ko tapos kami na. Kami na. Ang okay ka? Kamo ba? Ano naman sir? Kapalo mo Pinaguan. ni? Pinaguan din Pinaguan ako sa na kwan. sir. Pinaguan ni sa lawas ba? Daon sa lawas. Pagpuyo, sir. Ilaban na ito! Kaya nga sir. Halin ko sa puti bakal Sir. Mabugo pa kayo mo? Mabugo pa kayo mo? Ba't daotan pa na yung lawas? Naguon Ha? ako sir. Daot pa magutok daan ba? Kaya nga tong sigarilyo ay gilabay. Ni, akalan na lang Baka na mapagpipiro na lang mo. Dito may budilyan eh. Kuan man na. Panos naman guro na. Uy, paguna dito na napulitan ako. Pangilam na mo. Pangilam na ka, magsugod ka. Sige sir. Ha? Basa to na, magbasa ta ha. Sir, tapling ito green hill sir daw. Mahal ka kahapon. Ilom dia. Sige, bagsak ka. Dahilom lagi dyan Sir, imo na nang niyo panos man day ni. Ay, nalaparan na yung small naman eh. Munta may bata na toron Sir. Magbasa. Magbasa kayo na po, basa. Basa rayap niya mag-inana ka sayon raman Diana. Basta yun, lagi hapon. Huwag yun na perfect na yung hapon. Sir, wala bantay sir, lain lagi ta magklase sir kay hapon lagi. Kamu may naghapon. Ano ni als ni sir? Dati sayuhan ako, no? Kamu, unsa na orasan abot? O als Baka daw may sir. batasan ninyo. Als sir no? Als nagsako. Oh, alsak sako, beta ba? Sige, naikam ti karon na. Sige na Sir, usog ko na ta basa Sir. Sugar ta. Netan duway sir, siya ta ta. Ano mo, sa tatagay mapainit mo. Ikaw para mga mainit, mainit. Abi na. Labay na. Labay na po. Ang nga, tukoy Balik to sa puti bakal mo. Ano mo? Pagilo. Dara oh. Mo na inyong basahon nun ha. Tulo na siya ka basahon nun. Magtagsa mo. Ako na nang gisulat na andere. Nga, andam na mo? Andam na Sir, kani harang. Ano mo tanang andam oy? Sabi unang basa. Oy, sabi. Ayaw lagi mo sindi lagyan ng sigarilyo lagi. Noondang taning klase karon. Ay yung ulo gipunit yung sigarilyo. Lami at dok-doko ninyo. Sir, kinsa may unang basa? O ikaw una. Ikaw una, basa damulag ha. Ala, mo na yung basahon. Bumili ako ng bituka ng butike sa butika. Ay, kasayon! Basic kayo! Bumili ako ng butike sa butika. Ha? Unsa? Unsay bumili ako ng butika? O gani, imbis bituka. Butika na mahinoy na litok. Bugo, hindi tabuka ni. Paghilom dia ulid ha. Basig utro po karon. Usa mo basa dabs, tarunga. Dahil hinaya lang. Tama, maguto sirbat. Si ulit po, sulsul kayo. O sige, usubog basa, hinay lang. Bumili ako ng bituka ng butike sa butika. Very good. Naara man day na di ay. Ni-action ka ka-bright karon ba oh? Sunod. Okay, sunod ulit. Ikaw ulit. Kaya bugiro kay ka. Patay sa katogon, mantana sir. Ay, way, lisod-lisod na sir. Na, nagkinangin po ning isaw, mura jud kaon king basa. Sige daw Sir, pabasara ko di Sir. Sige, hilumin na. Ulit. Muna yung basahon no, dara oh. Paminong may da.
Ang color sa purol, di color. Sayo na kayo. Sos, kabisi ka na, sir. Ang porol, di kolor-kolor. Wana, naman itong hinambog mo kaniya nga bisik. Nga daw ni ambak magkag-purol, nga na pa may color, oh. Saan naman itong kaulid? Ay, paspas mo kayo na akong pagkabasa, sir. Nalimtan din akong tunga day, oh. Sige, tarong ka, pasang-tarong. Ayaw kinahinaya ha, paspas ha. Oo na, ang bugiro kasi. Ada yung tarunga daw, paspasa daw. Lagi, sir. Bright, mga Paspason, paspason. Bright magkaka, ha? Paspasa ha? Ah, Nausa naman ka niya ulit. naman ka, sir, paspasan. Times 10 naman kayo ito pagkaksuga. Yan na kayo, nasabtan na ito pang yoyo ni mo. Wala po, sir. Nawara, patigay kami duwa kay Nuwa, may kasabot si mong giyaw-yaw. Nanaway, pagbugo, otro pa rin bulok. Hindi mo siya paspasan, di. Tarunga na basa, like ako na sunod. Tarong nga ulit. Kanang klaro kayo. O sige, sir, tarungan na ako. Ang color sa porol, di color. Oh, bakit sa kay, sir? Ay, naaraman na yan na. Tama. O, ikaw na po, Chikoy. Ako, sir. More mo, ang balay ni Libay-Libat. Sayo na kayo na, Chikoy, ha? Ay, sa lisuda na, sir. Ay, Usay lisod, Chikoy, nga mubo raman kayo na. Paspasi, pagbasa, ha, paspasi. sige. Ang balay ni Libay. Libat. Isa pa ka nagbasa di ako, eh. Ano nagkurog-kurog man ka? Ayaw ginahi-hinayi ba? Paspasi. Uy, basa na di ako, eh. Di okay, para makauli na ito ba? Paspasi daw. Kayo, eh. Ang balay ni Bilay, Libat. Ang balay ni Libay. Batakara. Ang balay ni Bilay, Bilat. Kusa naman ay mo pangingon mo. Pwede naman ang bastos ako, eh. Sorry, tawa mo na tuyo, sir. Gagam Ay, ka. turun ako, sir. Turun ako. Ang mata ni Sir Libat. Putik kamay ka. Tawa dia. Ibat tayo kuya. Tay ha. Katayuan, sir. Tay ha. Ay, lipat ako sa robo yung unan. Ay, kakatin. Wa kay respeto sa. Sir. Undang na ha. Hindi na mo gusto makabalik ka sa eskwelahan. Unsa ba ni sir? Dali na ko, sir. Unsa ba ni daw? Libat na yun na. Personal man ka. Tawa. Ha? Atakihong ko ninyo ba?